May Ay, pre. nata. Oh. Naa ka diha. Kanang nagkita ang giti kan sakpang giti ka. Dito ko inyong balay wa man ko ka dito. Mao nang iapas ko dire. Tago, Nakoy tago. kanta bag-o pre. Tago ko pre kay samok kay kaay. Astilan pre. Wala ko samok nimo pre. Kana si Ilyas pre. Layo ra kay na sa kuha. Layo ra kay sa kuha ron. Grabe Ah, po wala layo. na, eh. Grabe po layo nga sikat kay na. Ha? Sikat kayo. Layo ra kay siya pre. Layo ra kay na sa kuha. Yan nga namang layo daw ba? Kung bato siya kita lanaw. Oo ba layo ra gyud eh. Pre. Aw nagkumpos. Oh, pitinidutan eh. Kumpos? Kanus ano na nimo na kumpos? Gabiin ako isulat pre. Gabi. Nya. Human dayon. Human dayon. Bright kay imong kumpare. Nya. Sige unsam daw na. Nya. Kanang ingon katong imong ipanghambog nga may kay mo gitar karon magamit ang gito. Akong patistinganin mo akong gitar. Aw kana Oh, kanang bago gamay. na ko ning gibuhat. Aw sus basic ra kay na eh. Oh, bago na ko ning gibuhat ni. Perte sa na ko Oh, ano sige ha, gamiton. sige. Ato ning testingan imong kuan. Karon pre. Ay, Masuta na gyud ako na imong Sayon ra kay ni gamiton ipanghambog ay. bitaw nga may ka mo gitar. Dugay ko sa banda, 10 years ko sa banda nya. 10 years sa banda? Oh. Ngaan kaskuan nga. Matawa may ka misulti rin sa una nga Oo. banda de ka. Kabalo biya kang di ta hambugon. Sekretor na akong mga kabaluan ako. Basic ra ni ay. Upat ra kwerdas ani, sus. Upat sayon. Unsa? Sayo na nimo. Katong 12 ka kwerdas ang ganahan unta? 12? 12. Kana titi or Upat. kay na nimo Ah, eh. sas. Nya. Simple ra kini ay. Nya, unsa may kanta nimo da basig Akini akong kanta Sig gid malawan ta. Asus. No sa may kini kanta ko pre. Nabilar ko ani og 5 ka gabi eh. Di ba klarohon ta 5 yung ka kanta. gabi. Padali ra akong gisulat. Ah, dali. Nabilar lang ko. Isugdan na to kay para may bawaan taon sana. Sige ha, tanaw na. Okay. Ta. With feelings yun ang kanta day. Feeling yun yung piyong ra ko mo kanta ani pa piyong. Piyong, lain day ka piyong di ka day. Piyong ko. Ah, sige Oo. kana may maayo. Mm. Sige, larga ha. Laga. Sige ha. Naman. Wala. Ihap pre o ako. Ikaw lang. Ihap. Ah. Katong imong ihap ko. Sige. One, Ah, two, sige. three. 1, 2, 3. Bam. Ano Sige. to? Ala nimo mga ihap nimo Sige, ba? larga. Oh, katong kuan ba? Katong Sige. dugay mo ka sa banda sa una nya di ka mo kabalo mo. Start. Sos kasayon ra na. Sige, larga na. Bam. Unsa nang tawaan na Oh, daghang dos, three. daghang tabi po nimo oy. Sige. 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 1 2 3. Anugon ang piso tulion. Nanugon ang insik ang tiktiktigomon. Dalon sa Korea buhatong pulbura. Dalon sa Toledo buhatong kalboro. Ibala sa kanyon bum. Oh, naman. Dungog na ka sa akong kuan, rada. Naunsa man ang imong kuan nga Unsa? way klaro mga mo gitar oy. Klaro. Pik raman. Tik-tik nga. Naunsa. Wala ka kabalo nga drummer po ko sa una. Damir. Oh, 15 years ko drummer sa una. Yang ano man mo? Ano? Gitar man akong giko ano mo? Tana ba? Kini akong gamit kay ubos ra kay nota sa imong kanta imong ubos ra kayo og tingog na ubos ra gid kayo og mo dire ko mo taas na siya. Mo ba? Di ang tune sa kanta kuan mabati. Mausap lugar. Oh, dinhi kong tirada. Naunsa abin magkuultulo nag. Dinhi pag akong tirada samot nag kwirdas na akong giana. Mo ba? Oh. Abin ako. Wala daw tiro mo gamiti dai. Wala dinhi ra na. Ana dai kiting. Wala ay dinhi ra. Wa magamit ng akong sista. Kini ra Ay gamit. pagkatong akong drama akong gidala diri di ay dili nang akong kuan. Basic re gamito na diri pa ka mo gamit kay kuan pa man. Nya usbon na Kanang ganang. usba. Ha? Usba. Usa may pag ayaw. Na nagamitan ng pik nimo. Yeah. Sige. Yeah. Sige. Ya. Yeah. Ipi. Sige. Yeah. 1 2 3. Anugon ang piso tulion. Nanugon ang insik ang tiktiktigomon. Dalon sa Korea buhatong pulbura. Dalon sa Toledo himong kalburo. Og ibala sa kanyon bam. Ano sa pataka mo man kag kuan Mana. Gina ko naman. Ganyan ako naman ikaw. Klaro pa iyo, di klaro. Kayo sabi mo picking mo. Piking.
wa mo to matunong sa akong kanta na piking nimo ay nagataka man. So, wan ka nag-focus sa tingog, sa diha ka focus Dapat sa unta basa. na ako may kanta, ikaw may mag-agad na. Ikaw may mag-agad sa akong Ito na kung kanta. picking diya ba? Dili kay ako mag-agad sa imong piking diha nga ako apason imong piking sa akong kanta. Isang Kani akong kanta mo bagay. buhati og kanang tunoda. Naunsa. Sa yung kanta ay nga kuan man. basin di ka tinuod. Puro man kuros mong kanta god. Bisay biya og kanang di ka tinuod na Na. kuan ha. Puro kuros mong kanta, kinahanglan ang kanta nimo. Di kuan pa ba bagay naman na kay kuan kuros na pugay introduction. Ano ba unsa man Kana na ka? introduction ko anugon di ay. Unsa man na? Puro man ang ending guro. Hindi. Unsa man ko? Tungkol pre, asula po naman. Unsa na? Ang bugiro bagay kaon niya di. Turo ka, tapoy.